na anay investigasyon, no? Grabe na mga igalang, gisigurado lang yun karon, gisurbo lang yun karon, mga katropa. Nga aron nga dili mga igala basta-basta nga madismiss lang kuno ang kaso. No, kay unlike kuno sa nakalabay nga administration, walay na imbestigahan. Auntie Claire. Diyos ko naman sa iyo, Auntie Claire. Pati ba naman sa baha karon ang imo gihapong itandi ikumpara gihapon nimo sa nakalabay nga administration. Ngano daw nga wala mga igalay giimbestigahan nga flood control project sa panahon ni Digong. Simply, mga igala para sa ako Sayon ra mga igala tubag para sa ako. Wala ta gibaha og susama nini. Kung do naman mga igala, kung do naman katong mga regular kanang Manila bahaonon magyud. Pero katong naandan bitong pagbaha. Di ba ta mo ingon nga sa panahon ni Digong mga igala wa mo baha ang Davao? I've been there. Nakos Davao ana nga time mga igala. No? Nakos Davao ana nga time. No? Nakos Davao ana nga time mga igala nga pagkamatay atong banggiit ng media po diha mga igala nga si Danny Pax. No? Paklipan. Haya in town dito mga igala sa may siya ni kining may bangkal. Nga nabahaan yun in town bit-bit na lang to iyahang yang lungon dito sa Kulyado. Nadas bangkal kay nang baha naman silang balay. Na ako dito mga igala. Nakakita ko. Pero mga kaigsuunan, no? Wa manggoy kana bang una magwa na bag-o, no? Mubaha man gyud. Unya makaingon ka nga di na unta mubaha kung dunay bag-o nga flood control gibutang. Wa man pod. Bullseye. Bullseye. Mao naman ang mga flood control sa una. Pero diha raman sad nga area, diha raman sad nga porsyon. So, sayon na kayo nahunaon. Walay susama ni ini karon mga igala nga massive flooding. Now nganong ibasol man nimo ang tikler gihapon, nganong imo jong isingit pastilan Dolores. Nganong imo man jong isingit kanunay ang word nga nakaraang administrasyon. Unang-una kaning mga gipangbaha ang mga palpak ani mga higala, no? Kung dili ni gikan sa 2025 nga pondo adto ni gikan mga higala sa 2024. No? Asa kinsa man na, no? Kang kinsa man na mga igalang administrasyon kang Digong lang gyapon, no? Kanus aman gyud mga higala nabulabog tanan. Kanus aman mga higala nahitabo nga dunay usa ka General Appropriations Act na to or GAA na to nga giila gi-identify, gi-describe mga igala sa tanan as the most corrupt budget in the Philippine history. Bullseye. Bullseye. Kaya ba mo ganun sa 2025? And you know, who is the president mga igala sa 2025? Kaya ba mo? Question number 1. Kinsay presidente sa 2025? Tubag! Ay panguntahan na diri. Baha resulta na sa pagboto ng mga DDS. Naglahi na pong pangalan, Gab. Naglahi na pong pangalan ni mga hinampak ng mga trolls. Bantayin ninyo niya. Bago na po ni si Chab Release. Wa naman to sila, di na nako to pasudlon sila Raimundo Ribukas. Kato sila Insurrecto, di na nako to entertinon. Mga way batasan to, makita ko to may gala, lumsan ko to sa baha. Ikaw po Chabriles, kung makita ta kay, bitay ta ka ng anay dire sulay sa tagom, taas-taas man ang postis Davao Light diya bag-o. Adas gawas, sangit ta ka diya. Naabay Santon Plaza Surigao branch. Yes, ma'am. Worker Bonita o babae ba ni o lalaki? Ma'am or sir, ma'am, na ay Santon sa Surigao. Ay na lang ang butika, no? Kining Mercury, Rose, sabi niya, Generica, TGP, ugwang pang mga butika, bisa mga gagmay nga butika na isanto na, ma'am. Super Mario, block mo na yan para walang trolls. Saan man eh, be? Dali raman na, no? Samok, diara.
Isda, diara. Samok-samok na mga ingana, mga higala. Ay bitong, klaro na bitong mga higala nga, kining administrasyon na, na mao'y dahilan. Ipapasangil pag yun sa uban. Working here from Singapore, sir. Na, may untag makaanak kong Singapore sunod, ma'am. Oo. Pero, di man naman ko abroad og dili ako ang pamasahe. Ay, di na ako magpalibre, dapat mo abroad ko ako na. So, sa to pa, mga kuan pa na, ma'am, mga 10 years ago pa. 10 years pagikan karon. Di na ako mo abroad, basta dili akong pamasahe, dapat akong pamasahe. Kaya lisod na. Alas 8:24, magahigalan tagnas buntag, no? Pero mauli ka, ma'am, og Singapore. Singapore. Muli kang Surigao, makapalit ka, ma'am. Naidaghang santon diya. Anyway, balikan na to, magahigala. Lagot ka ng mga trolls nga, noon, mga computer man po na sila. Sigig panaway, magahigala sa, magsigig pamasangil nga, ang mga Duterte mo idaghag trolls nga, ang mga Marcos may pertindaghanag trolls puryaga ba? No? Sila, di man ko na trolls, na ay mga DDS nga gipangsapot na mga higala kung makakomment, kulang na lang putla nilang ulo mga higalas BBM. Nagyoy nga na. Pero manawagan sa ko ninyo, be professional, always be professional mga higala sa inyuhang sa inyuhang mga comment. Ngano man, no? Labi na kamo, kamong mga DDS minaw na corona, labi na kamo kay wa mo'y tabon-tabon sa inyong mga naw. Mag-emailan man nimo ning mga supporter ni Marcos kay naka-block mang profile. Naka-lock diyan, naka-block. Naka-lock man. Mailan mo na, no, naka-lock. O kaha may galaw way mga dagway, no? Maklaro nimo nga mga created, mga kuan lang, no? Mga hinimo-himo lang nga mga account. Nya kamo kay dili baya. Pag imong tan-awon, gakugos mog bata, pag imong tan-awon tinuod yun nga tao ba? So, just be relax, kamitig kuan and be professional. Kay wa mo di mo kapildi ana. Kanang inyong kalaban comment mga higala nga mga trolls, wa man ay utok. Oh? Saan mo magpildi anang way utok? Mura kang nakiglalis na naghungog-hungog. Oh. Super Mario nakakasira ng umaga yan, Dol. Iram BPS, Sir Arnel, sa Kidapawan na ay santon. Yes, of course. Na ay santon di as Kidapawan, Ma'am Iram. Palita di as butika ina nga gisugo kani katropang Arnel, no? Kinsa man na? Basta mauna na, no? Ina lang nga si katropang Arnel mo nagsugo nimo. Nga mo palit na kag santon kay nagyaw-yaw na to siya kay sige siya endorse di daw kumupalit. Pero baka tabang bitaw ninyo na bay. Dinood na, no? Jun Jampo, na-stress na ka-attorney anang mga trolls. Pertindaghana naman diri, John. Gitapukan naman ko diri ani mga kurimawa ni. Wa pa man to nako tumalingi itong mga tibaghak nga sila insurrecto sila Raimundo. Dati man niro pakita to diri ron black diri kapoy. Diba kanang ang isang akong kalagutan, gilabtan ba yung kape? Di ba gilabtan ang kape, no? Kaya di daw siya ning atong kape kay pangdato ko no ning kape. Kung dili ka, wa may pugsa na ini kung dili ka, ayaw. May problema. Pero ayaw nag-comment dia. Ipangalandakan pa nimo nga. Dili ka, kay lami kay ning santon. Kita ka na. Kalami aning Santon Gold Coffee Miss. Kaduha na ganing timpla nako. Bullseye! Bullseye! Sige, alas 8:27 na bagay gala. Paminaw na tog balik ang tubag ni Auntie Claire. Atong himayon. Sige. Palo ko, Gab. At wala ho silang ibang sisisihin dito kundi ang gobyerno, ang administrasyon, ang pamahalaan. How do you respond to that? Unang-una po, alam naman natin na patuloy yung pag-iimbestiga. Yung mga records nga po, sabi po ng Senado, ay ibinigay na po nila sa Ombudsman. Madali lang. Para patuloy ang With all due respect, ma'am, makaheblad yung kagdagway bisag unsaon na kugpugong. Ayam! Ma'am, Attorney Claire Castro, may I respectfully comment? Ma'am, bisag unsaon gyud ako kugpugong, ma'am, musurok gyud ako doon. Ma'am, bisag unsaon ako inom-inom diri Santon Gold, ma'am, Santon Gold Coffee Mix. Musurok gyud akong dugo nimo, ma'am, ngano man? Ay!
Kapoy manggod mo tanaw sa dagwes bakakon bay. Sige, go. Para. Ayun na niya. Yung mga records nga po, sabi po ng Senado, ay ibinigay na po nila sa Ombudsman para patuloy ang pag-iimbestiga rito. Sa ehekutibo po, alam po natin na lahat po na kailangan na maimbestigahan ay dapat na maimbestigahan. So, nasa kamay na rin po ito ng Office of the Ombudsman, ng DOJ, at alam po nila ano ang kailangan gawin. Pero sabi nga natin, maraming dokumento na dapat nabasahin, aralin, at ayaw nila ng mga kaso na napakababaw na madaling madismiss. Parang ikaw, ano? So, Napakababaw. Sige, go. hintayin po natin lahat ng pag-iimbestiga na ito. Sabi nga natin, uulitin ko po, sa loob lamang po ng wala pa isang taon. Kami na ba? Dahil Okay na tana. Pahit sa unta. Okay na good unta magayagala, no? May mga investigasyon, bla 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 bla. Okay na unta. Tanawag asa na daot yung statement. Panit asa na daot. Sige, go. Karoon talaga ng maigtingang pag-iimbestiga, sabihin natin mga September last year. Pero sa ngayon po, marami na po ang mga kaso na isampa. Marami na rin po mga warrants of arrest ang na-issue na hindi natin maihahalan tulad sa mga nakaraang administrasyon na hindi na-imbestigahan yung mga ganitong klase mga anomalya. Diba? Asa Episode of siya na daot? Okay na unta, bagahigala. Luwas na unta ang administrasyon. Asa mo siya na daot? Gisumpayan pa man yun. Hindi natin maihalan tulad sa mga nakaraang administrasyon. Gidamay pa man yun tong uban. Diba? Madam, amot, kapoy man po si Yaw-Yaw, ani, kay yamon maminaw, ni. No? Ora ba lang makatanggalan na niya may galas BBM ra ba? No? Si Auntie Claire, wala makatanggalan na si BBM ra. Ang dapat mga higala panubagan sa Malacanang, panubagan ang dapat mga higala i-explicar nini mga tawhana mga kaigsunan nganong nahitabo man No, in the first place, kining mga proyektuhang nangapalpak, no? Kining mga proyektuhang nangayngani, no? Nangapalpak mga higala, panahon ni BBM, wa kay lalis dia. Ni baha bas panahon ni Digong, yes. Ngano kung di mo baha, kanong sago na di mo baha na Manila. Mo baha man na. Pero susama ba ni ining karon? No. Marami na klarong istorya. Ni baha bas panahon ni Pinoy? Yes. Pero susama ba ni ining karon? No. Ni baha ba may gala panahon ni Gloria? Ni baha pod. Pero pareha ba mga igala sa panahon karon? Dili. Bullseye! So, unsa may pasabot ana? Sa ato pa sa una mga igala, arang-arang pa ang mga proyekto, mga kaigsunan. Di ba man kumuingon kay panahon ni Digong, panahon ni Noynoy, panahon ni Way Kawat ang mga tigit mga kontraktor sa DPWS, nakasanayan na nila yan. Ginagawa naman talaga nila yan Noon pa yan. Pero mga igala, dili pa yung anak kahakog. No, dili pa yung anak mga igala kahalata ba kung pananglitan mutigbas man galing gab. Kung mutigbas man o galing magaigsuon, 60-40. 40 lang ang mabulsa. No? 40 lang ang mabulsa mga igala ang sa isinta mapaingon sa project. At least, kanus aman gyud nahitabo mga kaigsuonan nga ang budget na pero ang project wa. Daw be? Kang Duterte ba? Kang Noynoy ba? Kang Gloria ba? Dili. Dako ni nga sagpa mga higala ka BBM nga administration. Naga Cebu City. No, Naga Cebu di ay. Province man ko ang Naga Ralph. Ang Naga Ralph ko man kining lungsod. Lungsod Naga. Hindi pa wala kay ang Naga City kadtumandog ang Lini Robredo man to. Naga Cebu City Cebu mga higala. Unsay nahitabo? No, kano sa unsang tuiga? 2024. I might ask you, mga higala. 2024, asa ka ng budget? Posible sa 2023. 2023, mga higala, 15 presidente. 15 presidente. Si Digong o si Juan? Bisa magmuingon kag naa pa sila, gauban pa silang sara na. O sa may mahimos vice presidentes tinuod lang. No, di man pwede mga higala nga ang baharon,
ang kalamidad ron, ang kapalpakan ron, imong ipasangil ni Sara nga naman in the first place, Vice President ra siya. Bisag imo pa ng tadtaro ng huhuo ng konstitusyon, imo pa ng basahon, wa joy. Ingon di may gala nga ang Vice Presidente mga kaigsunan basulo na to. Kay iyang responsibilidad ning mga baha, mga kuan. Wa gyud nakabutang diha. Tinuod lang. Bullseye. Bullseye. Tagin sa magining trabaho, datay presidente gani. Problema lang kay Mananitan, balikan na to Sinaga, may galaw, sinaytabo. No? Kadto pa mga, example lang niya, this is one of many. No? Usa lang nis daghan. Ha? Doon ay trapal. Himuon siya na itong tarpulin kaya para sosyal. Doon ay tarpulin, gibutang dito may gala tunga-tungas kalibunan. Tuwa dito sa mga hagonoy, mga igsoon. Ha? Pilay kantidad, milyones ang kantidad. Nabay kalsada, may galang nabutang, wala ultimo agianan, may gala sa mga halo, mga ibid, wadyoy kalsada dito. Unsay naa dito? Kalibanganan. Duday ni tuyhakaw dito mga higala nga. Kailan mong tuyhakaw? Kanang ni ana ba ni Tuhoy ba? Oh. Doon ni tuyhakaw dito mga higala ang tarpulin gibutang na ay frame. Ang nakabutang doon ay karsada dito mga igsoon. Pero ultimo dalan may galas bitin. Wow. Pero nakabutang dito humana. Uy. Humana o humantikaan. Ang naga kay Cebu City, salamat kayo. Huwag ta kasuwito anan niyang inyong lugar kaayo ba? Nakaanha lang ta pero di mo kita suwito anan kuan. Katropang Arnel kay ang Cebu compose og pila ka city. Di ka na may province god, naman sa Cebu City. Lahi man ang Cebu City, lahi pa mo Cebu province. Ikuan ko ninyo na, i-plaster ko ninyo na diha. Alas 8:36 na may galandag na sa tubag Banagubanuban. Okay na unta mga higala. May mga problema pa man ganina pero okay arang-arang na lang at least mga higala makita nimo nga nag-imbestiga. Pero sumpayan pa man gyud og gusto pa gyud mga higala ipangalandakan nga mas maayo ni nga administrasyon kay siya rin nakapaimbestiga ani mga kaigsunan. Abi nimo mga katropa. Well, naanata diha, no? Naanata diha gipaimbestigahan pero abi nimo, og wa lang gyud bumaha mga igsoon. Naabay mauting kay nga susama niini. Wa. Mo na makaingon ka ba nga? Ang langit na sad mga igala mo'y nagtug-an. No, ang kahigayunan na sad mga igala mo'y nagbulgar. Di ba? No, kay og tinuod ba tong daghay gikurakot mga higala panahon ni Duterte, duna say mga flood control nga nangabuskag. Panahon sa bagbaha mga kaigsunan. Pero wala tay madungog eh. I don't know if buta ang media ato nga time or di man pud tingali mga higala kay ang media ato nga time sige man ganig pangita mga higala, media man sad ta. Oh. Ang ato gani makita ato mga higala ang focus kadto kisay mamatay. Di ba mamatay kasagaran mabalita? Sa mukha na ka mga higala dito sa Manila kay ang tanan bisag na ligsan ra namatay. Kay gikuan sa DDS. Ang kuan tanan na lang. Pasangil ba to gyapon mga higala. Pero wa koy na dungog nga naglunop mga higala unya na kuan nautingkay kay nangadaot ang mga kuan. But pasabot dili talamak. Naa pero dili ing ana mga higala kang ngilngig. Pag-abot karon. Ang problema bag-o eh. Bag-o nga mga proyekto na nga tumpag, no? Kato na imbestigahanan karon sa Bin Station. Tuwa dito mga higala dapit sa Forbes Manila. Natumpag! Ano ba yan? Diba? Ang Kalini kay Naga City, unya ang Cebu kay Naga City of Naga. Pero syudad na ng Naga di ay. Ang Naga Cebu kay City na siya. Katropang Arnel kay ang Cebu compose of pila ka city. Sige. Ato ba pareha na siya sa Talisay. No, sa pa may kuan Karkar no. Syudad naman ng Karkar. Ang Danau di man larap no dili syudad ang Danau. Ha? City sad.
Way 8 dia city gyud. Adi na ta manghilabot dito oy dira ta sa Agusan, Davao del Norte ra ta. Anyway. Alas 8:39 na bagay galantag das buntag. Kay baw ka. Tanaw ninyo. Kung wala lang untay baha, do you think mga igala nga mabulabog maimbestigahan? Wala uy. Wala ni. Wala ni mga igalag, wala lay baha. Problema lang kay sa sobrang panghinambog, makaimbitaw ka nga. Adi man ta moingon nga gagabaan, pero well, somehow mga igala pwede sa kamoingon ano. Nga sa pagkaunsaan no? Murag gisungog sa panahon. Kumbaga sa Tagawog pa mga igala, biniro ng tadhana. Ay! Biniro ng tadhana. Yan naman. Inamdum ka, magigala, kapag hinambog sa BBM, meron tayong 5,500 na flood control projects. Diba? So, apparently, it was not by the past administration. Yan naman, inamin niya inangkin niya eh. Diba? Ano ba yan? Tagalogin nga natin para maintindihan ng iba. Diba? Yung 2023 SONA. 2023 SONA. No? Meron tayong napagawang na turnover na 5,500 flood control projects. No? Imbis na babaha, ang gagawin natin, iipunin natin ang tubig, maoron. Di ba? Kadumdum anak nga SONA. SONA na siya may gala. Imbis na babaha, ang gagawin natin, iipunin natin ang tubig. Amo to nakita na ko sa Facebook, may gala nga gisud, sako, may galang tubig. Ay! Kay na kuno mga igala natay mga flood control nga murag sundog na ba flood control pareha ng mga Singapore, Japan? Murag wa siguro eh. Kanang murag na catch basin sa ilaw may galang adto mo pundong tubig unya inigbuga niya balik dito sa Suba. Tinaw na? Wala tingali taan na eh. Pero basin na siya gihimo ana, no? Kay dagha magbuaya ang Pilipinas, dapat lang tubig-tubigan yung Pilipinas. Di ba sa mabuhi mga igala ng buaya og naasma permi? Na kinahanglan gyud nga makapatubig gyud na siya. Okay, maughan na siya may galas ma. Alas 8:41 na mga kaigsunan, di ba? Inambog siya mga kaigsunan 2023, no? Na imbis na babaha ang gagawin natin, ang tubig iipunin natin. No? Meron tayong 5,500 na mga flood control. Unsay nahitabo? Gibaha bay. Gibirahan kay baha. Babi nga baha mga kaigsunan. Hangtod nga nabulabog na 2023 to 2024. Tama ba? 24 yata na eh. Tarungon na gud ng pizza na to, be. Lagi 24 lagi. 24 July 2024 na imbis na babaha iipunin natin ang tubig. Lagi bahag taman-taman mga kaigsunan. Mo to nga pag-abot niya sa 2025 nga SONA, dito na niya nabuhian tong mahiya naman kayo. Habay mahiya. Da? Yan siya. Mahiya naman kayo. Ngano, para asa man to? Tungod to sa nadiskubrihan nga. Kadto di iyan ang gipanghinambog nga 5,500 nga mga flood control, mga tutyo dito. Dus Kamonggay, Piat City dito mga. Wala dito. No, ang uban ato mga ison tarpulin ray gabarog. Giilad ra in towns BBM. Nya humana siya nagapanghinambog may galas siyang SONA nga natay 5,000 laliman kag 5,500 ka flood control may galas Pilipinas. Mubaha pa ka ana. Pero nga naman apparently after that statement may gala baha nga baha. As in gibahang Cebu etc. Karon. Diratas karon kay kapoy na mo balik sa kaniadto. Aritas karon. Niyadtong July, mga igala, 27, SONA ni Presidente. Kasuhan na, dagan kasuhan mga katropa. Isa diyan nga kasuhan yan ang igagaw. Kasuhan yun ko na yung igagaw. Pabili ba mi? Tuloy nyo yan. Pabili ba mi? Pero mo lagi gyapon mga igala, si Anticlear, sige pictos dito sa nakalabay ng administration. Karon, gibaha na sagtaman-taman. In fairness, mga higala, gibaha ang Davao.
kanang inyong giingon nga palpak kay mao'y nakapabaha nga flood control nga naa sa Bangkal, naa sa Talumo River. Nag-exist na may galagdugay. Tinuod lang. Tinuod na. Nag-exist na nagdugay. Kaysa katong naa sa Narbacan, Ilocos Sur karon mga igala nga niaging tuig pa mga igala gi-turnover karon hiwid na. Pinuwa. Tinuod na mga katropa. Aminin mo, anang litan ha? Kanang diha sa may SIR. Sa may mga taga Davao na minaw diri. Diha mga igala sa may Matina area. SIR. Mga katropa. Naman ay taas kay nga flood wall diha. No? Kana mga igala bahaon grabahan bahaon na, mabaha na diha. No? Diha sa SIR mga igala dapit ang mga grabahan diri sa nang mga boarding house, may galas taga UM o ubang mga eskwelahan, gabahaon na. Sa una pa na, mga kaigsuunan. Pero mahubas naman sad, mga katropa. No? Kaya nga naman, dili ni mo matag na usahay ang water level sa kuan. Alam, mag-ino ni mo mga igala ang tubig sa bukid nun nga, kaya pa mo pagpalabi. Diba? Alam, mag-ino ni mo mga igala ang tubig sa bukid nun nga, ay mo palabi kayog dagayday pa ingon Davao, kaya para di kayo mo baha. Kaya pwede pala nasabuton, may galagi sabot na nas mga politiko na ng tubig. Matungnan, mga igala mo apaw yun. Pero, di ba, ilan ang gibuki ki mga igala, giutingkay, giburiki nila na bagay kaigsuunan ni ato nakalabay nga mga panahon sa pag-imbestiga nila sa ICI. Matod pa nila ng liki, nga na. Kano sa alam tong project to mga igala na himo? 2016 mga ana. Mga kaigsuunan. Kaya pag ato na kong Davao, it was na naman na. Mga 2015, 16 na. Imagine na, nagserbisyo na siya may gala for 10 years. Na po, katuig. Crack mo nakita. Knowing nga, kada tuig mga igala, kaduha bahaon. Unya, current ang ginasagang ana. And yet, mga igala, mura to'y nakita, mga cracks. Wala yung major damage nga. Parihaning, mga makita na to karon sa social media, para sa itong sa Narbacan, Ilocos Sur, mga igala nga, nihiwid. Diba? Makita ni mong diferensya. So, ang ilang gihimo karon gining administrasyon na puro pamulitika para matabunan mga igalang ilang palpak, ipahid sa uban. Pasensya ha, but isip usa ka citizen mo makita nako. I don't know sa inyo ang mga igala makita pero para nako mao na eh. No? Kanunay mga igala nga ipalutaw ang laing administrasyon kaya para at least man lang matabon-tabunan mga igalang ilang kapalpak. So mga na timeline 24 ng hinambog, gibaha. 2025 niingon nga mahiya naman kayo, gibanat-banatan sag baha. Karon na sad mga igala niingon nga nauli naman kuno mga igala ubang mga kwarta sa flood control. Gibanatan na sag baha mga kaigsunan. Every time mga kaigsunan nga mubaha, mulutaw gyud nga dunay dako kay kawat na hitabo sa atong panudlanan. Bullseye! Bullseye! Piyungan man nimo o dili mga igala, dawaton man nimo o dili. Muna ginaingon nga you cannot unsee what you see and you cannot unhear what you hear. Bullseye! Bullseye! Naana na siya diha mga kaigsunan. No? Mao na gyud na realidad. Dunay dakong kawat na hitabo sa atong nasod. Ang flood control scam. Bullseye! Bullseye! Flood control scam nga gilikayan mga igala ni Erwin Tulfo nga imbestigahan kay ipasa na lang mga igala kuno ngadto sa ombudsman. No, ipasa na lang ngadto sa ombudsman mga kaigsunan. Paon sa kahata makasigurado? No? Paon sa kahata makasigurado mga igala ang investigasyon way sagol nga cover up. Nakita na nato ang ICI, di ba? Ang ICI mga igala nag-imbestiga unsa na may gilaras Davao. Dunay gi-identify nga mga kongresista begala nga gitawag nilang mga kontraktor, natanggal ba? Wala gyud. Napriso ba? Wala pod. Ay! Mura taga-kanta ni Chungkoyla. Di ba? Asa man sila karon na nagpakahilom? Sweldado ba? Yes, of course. Yes. Sweldado sila. Pero identified sila as contractors. Nanubag ba?
nag-restitute naman kuno sila, giuli naman kuno tong ubang kwarta o tiyaw mo na. Di ba? Mao ganito gipang hinambog sa SONA nga naanak kuno gipang uli nga kwarta mo to'y nagamit sa mga ayuda. Nadawat na ninyo inyong tag 2,000. Bitaw. Kamo diha mga taga Bukidnon nakadawat na mo tag 2K. Istorya hepot. Kadawat na mo diha. Mo na siya mga igalay dakong kuan diha. Makasalig ba ka sa administrasyon nga giyaw-yaw ni Auntie Claire? No? Even magahigala ang ilang investigasyon karon kang Romualdez mga kaigsunan, makasalig ba ka nga kana siya tinuod? Pangutana ning ato, wa ta mo hukom, pangutana ra ning ato. Makasalig ba ka ta mga higala nga manubag yun ang dapat manubag? Kaysa pagkatinuod, kinahanglan na. Ano man? Sobra na tanawan ninyo. Hayahay ta nga di bahaonon, mga tinuod nga storya. Kita mga higala nga naa sa mga lugar nga di kay bahaonon, wa tay puidaw ana. No, wa tay pakialam kayo ana. Naaman tay bahaonon, di harap karsada limaw man na, di man na baha. Hubas man budayo na. Ang baha katong mga tanawang sa Manila may gala taga Dughan. Karsada pa bagud tawag nimo ana. Di ba? Submerged na. Mga kaigsunan. Panahon na. Alas 8:50 na baga kaigsunan na Tagdas Buntag. Bullseye. Bullseye. Mahirap ang bagyo ngayon hindi sumusunod sa schedule ingon ni BBM. O gani po. Looy kayo ang mga naapil sa lista walay GCash. Sir Arnel, disqualified sila. Gcash na itong 2,000? Gcash na ito? Mayon naman pag-amuhan pangita, mga narbaho na lang ta. Ayun na, sagdi na ipakawat na lang na sa ila Harold Salang, maing buntag, Albert Adobas, maogani na ipambansang attack dog. Eric Concepcion, Kalibanga, Kadugayan, Basulo ni Claire Ana, ang pagbaha, ang Ginoo na, mura. Murag dool-dool na gyud diha. Si lalo na pag matuloy ang racket nila, Dol, pangalan pa lang racket na yan. Medyo paldo-paldo talaga siguro dyan dahil nakadawat akong manghod atong 3K sa solo parent nga ayuda sir. Name na ko ang gidala. Ako ang manghod ang nag-claim. Maayo kay nakadawat. Inyo ba sa nagkwarta? Way kapuslanan nga ayuda. Ingos Christopher Isgira. Ako di kumukuha na. Emmanuel Bernante. Sa may Duterte. Sige. Balikan na to mga higala. Ang 2025 budget. Unsay pag-identify even sa mga tao nga karon ni dapig sa administrasyon. Unsay ilang tan-aw mga higala sa 2025 kay dirigikan ang tanan. Kini mga flood control karong nga palpak dirigikan Mao bitaw ni mga higala nga budget. Mao na ni gikamatay mga higala ni kisa ganito katong taga DP. Diba mga higala? Mao ni nga budget ang gikagubtan. Kay perting dakua mga higala sa mga insertion. Bullseye.